mga higala, kumusta ug maayong gabi kaninyong tanan? Kamo nagapamati niini nga programa Jesus is our Hope. Kini nga programa gipasugdahan kini sa inyo nga mga higala nga mga Seventh-day Adventist. Jesus is our Hope. Usa ka programa sa kahanginan nga gituyo pagmugna aron kita mahatagan sa insakto ug kumplitong mga kasayuran, mga pagtulun-an nga nagagikan sa balaang kasulatan aron makapahimo kanatong andam sa ikaduhang pag-anhi ni Ginoong Hesus. Jesus is our hope. Well, mga higala, mag-ampo kita. Among dalangpanan ug makagagahom nga Dios nga naa ka sa tronos kitasan sa mga langit. Sa makausapa sa gihapon among ipadayon ang paghatag mga pagpasalamat ug pagdaig sa imong ngalan. Amo kang gipasalamatan o Dios niining kay gayunan nga nagapadayon sa gihapon bisan sa malisod nga kahimtang sa panahon karon apan ang imong pulong nagapadayon nga mapugas dinhi sa kahanginan. Panalangini ang imong pulong Ginoo nga motubo, mogitib, molambo ug manalingsing dinha sa kasing-kasing sa mga nagapaminaw nga unta sila imong pagagiyahan ug pagamanduan nga makasubay sa dalan nga uyon sa imong kabubuton. Og unya Ginoong Dios, sila imong hayagan ang ilang mga kalag pinagi sa imong pulong ug ang imong pulong makahatag unta og panalangin alang kanila sa kausaban ug kabag-uhan sa ilang mga kinabuhi. Sa pinasahi kun na may mga tao Ginoo nga naminaw karon ini nga programa nga anaa sa ilang mga puloy-anan apan sila nagaantos sa ilang mga balatian. Tugote Ginoong Dios nga sila imong pagaayohon. Sa unang mga panahon samtang dinhi ka pa sa kalibutan, daghan sa mga tawo nga nakapahimulo sa pag-angkon sa imong katingalahan o kahibulungang gahom. Nagpakita ka sa imong mga milagro na nga ayos la sa nagkalain-lain nila nga mga sakit o balatian. Ikaw ang Dios nga walay pagkausab ni pagkabalhin. Himua usab ang milagro karon diha kanila Ginoo nga unta sila mamaayo. Daghang salamat sa imong paghatag ug pagtubag sa amo nga mga pag-ampo. Amo kining tuuhan ug lauman nga among pagadawaton tungod lang kang Kristong matuod nga Dios nga amo nga manluluwas. Amen. Well, mga higala sa makausapa, welcome din sa atong programa. Sa gihapon among itunol sa inyong usa ka malipayon ug mainiton nga pagpasalamat sa inyong makanunayon gayud nga pagsunod niini nga programa dinhi sa kahanginan. Busa bisan diing dapita dinhi sa Pilipinas ngadto na sa nagalain-laing mga nasod sa kalibutan nga nagsunod ning atong programa through Facebook Live. Mayong hapon ug mayong gabi ug welcome. Well, mga higala, sama sa naandan sa dili pa ta moadto sa pinakamin porsyon sa atong programa, ato sa ni nga ibanan og pipila ka mga text message ning niya sa atong cellphone. Apan sa dili pa di ay ato lang ato lang una hapitan dinhi sa ato nga programa nga ang EE Structures nga ang kontraktor niini og tag-iya mao si Engineer Arnel V. Anciano nga imong matiksan o matawagan sa 0936-414-5640 og sa 0909-182-7153. Akong balikon 0936-414-5640 og 0909-182-7153. Si ang EE Structures nagatanyag na ining mosunod structural buildings o niya residential buildings o roof works o cabinet, tile seating o wiring and many more. Busa kadtong interesado og nagplano o gusto nga magpasiguro sa pulido ug maayo nga pagkatrabaho, kontaka kini nga number
aron nga inyo mahibalua mahatagan mo og dugang detalye. Ayaw kalimot EE Structures nga ang kontraktor og ang nag-iya niini mao si Engineer Arnel V. Anciano. Well, higala adto ta sa kanini ang mga text message. Sir, akong ipangumusta ang akong lolo nga si Lolo Rodoy nga kanunay yung nagsunod aning inyong programa. Ambot og wa bakaha to siya mangumidya ingon niya mosimba kuno siya sa inyo nga simbahan. Salamat sa pagbasa, sir. Si Gina di ayni nga kanunay pod nagsunod dinhi sa inyong programa. Okay, daghang salamat, Sir Gina. O niya salamat po kaayo ni Lolo Rodoy nimo ang kanunay naminaw sa atong programa. Maayong gabi mga brad, mo greet ko sa akong tanang kauban sa simbahan sa Malbago Evangelical Church. Diin man ni dapita ni agikan wikang Brad Justin diin nga Malbago daan Bantayan o murag wa man tingali Evangelicals Malbago daan Bantayan. Nabay Malbago sa Madridios o Bantayan Island, Brother Levy? Naapod mura og sa ko ani? Sa Madridihos, Madridihos ni dili ni Malbago daan Bantayan. Okay, daghang salamat Brother Justin sa imong pagpaminaw sa ato nga programa. Okay, ato paning basahon ni. By the way, salamat ha, way nag-text ako. Salamat sa 100 pesos nga load, wa gyud nag-text kung kinsa. Okay, good evening Brad John. Ginagreet ko sila ni Sister Miraluna og Jaime Cabornay, Sis Ilvi og Brad Edgar, Brad Ayan Sevilla, si Evelyn Gali nga gwapa og sa iyang pamanhunon nga si Brad Alcaid Kalyanan, si Brad Basyang og si Brad Elmudam. Ang signal di Brad John usahay hinay, usahay kusog. Ginagreet ko gali Family Lovero og Brad Ginny Boy Jonabel Baynusa sa tanan na lang nga namati Brad John. Michelle Dadani sang Cruising Unggoy San Isidro Tuboso. Salamat gid Brad, tani Brad makaadto ka man di sa amon lugar. Okay, Sister Michelle Dada, tani tugutan ta sa Dios nga makakadto man dira. I'm willing nga makakadto dira sa inyo nga lugar kag tani matapos na ining problema sa COVID kay amo gid iniya ang nakakansil sa tanan ko nga mga schedule sa nagkalain-lain nga mga dapit. Okay lang, siguro kung pahanugtan ta sa Ginoo, makakadto man ko dira sa inyo nga lugar kay amo gid ito ya ang ginsiling ni Brother Basyang nga luyag gid man siya nga makakadto gid man tada sa inyo nga dapit, no? Salamat Sister Dada sang imo nga mensahe din nga naglabot sa amon. Igsoon Chrislyn, mas maayo nga mangayo ka og teksto sa imong pastor nga isuporta mga bersikulo. Ayaw na lang patiksa ang imong pastor kay siguro maulaw gyud na siya. Busa ikaw na lang mangayo og teksto. Agikan ni kang Brother Mudam Flores, no? Okay. Ani apay atong basahon ni. Alang sa atong texter karon, igsoon ang gidili sa Ginoo, gidili gyud na kay matud pa ni Jesus Christ sa Mateo 5:17-18 ang nag-ingon ayaw ninyo huna-hunaa nga mianhi ako aron sa pagsalikway sa balaod. Agi kani kang Ninong Doming Bunukan. Okay, may gabi nyo diha Ninong. Kumusta ni Ninang Purit og ni Ma'am Daisy Bunukan og ni Ma'am Ethel Bunukan ingdong Dominic. Good evening Brad John og sa kauban nimo diha sa studio. Please ko great og happy birthday in advance sa akong anak nga si Ralph
Monte Alto this coming September 24. Salamat Brad Rudy Monte Alto ni sa Santa Rosa, Matag-Ob, Leyte. Okay, dagang salamat ninyo diha sir sa inyong pagsunod kanunay sa ato nga programa. Sir, pangutana ni. So dili usa ta ani kay naay gipaluap no ang atong gitubag gipaluap to motoy atong tagaan usarog atensyon. Good evening ninyong tanan diha sa station Brad John. Nagsunod na pud ta karon sa pagpaminaw ning programaha. Ako lang i-great ang mga nagpaminaw karon sama ni Brad Antonio Mondihar. Agika ni kang Ninong Doming Bunukan. Nya maing pagpaminaw deron diha sa akong amigo si Brother Sunny Mantos og si Junte. O niya kinsa patong usang imong gisulti Brad Sunny. Okay. Ato paning basahon. Duna lang ko'y pangutana masad ni. Okay, ni ato ni sir og pangutana gihapon no. Kinini ang well ako na lang ning aryahan higala ang pagbasa ning mga text message sa dili pa si Brother Libby mag-iban pod og pipila ka mga text messages sa iyang cellphone. Ipalihog ra gud usa ko diha og li sa atong monitor pastor kay aron di basig mo reload na pod. Pangalawa ang ato gyung problema ang signal sa internet dili gyud makuan dili gyud maayo usahay. Okay, salamat Brother John. Noon niya maing gabi des itong mga higalag, mga suking tigpaminaw nga naabot sa ato ang tingog karong gabi na pinagi sa radio o gingon man sa ato ang Facebook Live no. O niya dinhi karon sa ato ang screen ato ning i-welcome og pagabasahon nato ang nakig-uban nato karon. Dia sila si Maricel Bruniola Sanchez nakig-uban nato rong gabi na. Ang iyang message, happy listening ni Brother Nido Crido sa sitio Riverside, Monte Alegre, Cananga, Leyte. Onya dia sab si Darren Joy Bitos ang iyang mensahe, good evening. Onya dia sab si Brother Jojo Kaayon ang iyang gisend nato dinhi karon, good PM mga brothers. Nagtan-aw ko ron diri sa Bandawi. God bless ninyo og sa tanan nga naminaw karon. Okay no, ya dia sab si El Modam Flores sa Tubuso Negros Occidental. Ang iyang nga message sa gihapon Brad John, good PM ninyong tulo og sa tanan namati karon og sa tanan nga naglantaw sa FB Live ilabi na karon sa membro sa Home Division sa Cruising Ongoy. Dia sab si Joel Tondag Hiralia ang iyang nga message. Good evening ninyo Kuya John, Kuya Libby, and Pastor Joel. God bless ninyo Kuya. Hinaot nga daghan pag mga hamiling kalag ang madala ani nga programa sa tiilan sa atong buhing Dios. Great lang ko sa tanang member sa Antipolo Church. Kuya nga kanunay naminaw sa atong programa. God bless once again ninyo Kuya. O niya dihas ng bungon, dihasab si Ariel Kababan ang ihang nga message. Maayong gabi sa tanan. Okay no, nya dinhi sab sa pikas nato nga screen atong nakita dinhi nga nakig-uban dunay 17 ka buok. Onya ato sa gihapon ning tingbon sa pagbasa panahon onya sa pagtubag sa pangutana. Akong ibalik ko sa ang panahon diha nimo Brother John. Okay, Brother Libby, mas maipod siguro maibanan po na og pipila ka mga text message diha sa imong cellphone. Okay, daghang salamat Brother John. Maayong gabi sa atong tanan nga mga pinalangga nga mga tigpaminaw. Atong mga viewers, atong gina-welcome. Ato ning basaw ni gala ang mga text messages. Igsoon Chrislyn, klaro kaayo ang gipahayag. Mas maayo pa mag-obserbar ka. Musimba ka lang simbahan. Sa SDA kay naaraman sa Tubuso. Naapod sa Tigbaw. Siguro silingan rata kay ni araman pod ko sa crossing sa Lamangka. Kigikanto kang Brother Modam Flores. Ni pay atong basahon, maayong gabi ninyo diha mga makugihon sa pagmantala sa mayong balita. Bradley, Brad John o Pastor Tirana, kabagi. God bless sa tanan naminaw. Karon gikan kini kang Bin Beltran sa Biliran.
Okay, ato pa rin tanawon na Brad Lib o Brad John taga dagam ni maayong dagami ni maayong maayong sakat mo nabal si John Dagami ni namati pod mi. Okay, salamat sa pagpamati no dia brother John Dagami. Okay, naasagikan kang brother Kensing igsoon texter og naay imong Biblia nga hubad gikan sa King James Version Latina Vulgata kanang Mateo kapitulo 15 nay upat ka mga uluhan o tema. Ang primerong uluhan ang mga butang nga makapahugaw gikan sa bersikulo 1 hangtod sa 20. Diha sa verse 11 diha nimo mahuna-huna nga ang baboy ipakaon na karon sa bagong tugon. Imong nakalimtan ang uluhan nga nag-ingon ang mga butang nga makapahugaw. Makalimtan pod nimo kung imong literalon pagsabot nga ang baboy mahugaw dili pwedeng kanon. Gikan to kang brother Kinsing Lagarisa di pagi iyang mensahe. Hibaloig son texter nga diha ni ana nga kapitulo 15 Mateo bersikulo 1 hangtod sa 20. Ni adinhi ang bersikulo 20 ang konklusyon nga imong masabot nga dili literal ang sulod ni ana nga sugilanon. Usa kana kasambingay kanon di ay nimo ang sambingay igsoon texter. Way baboy diha. The inductive Bible study method, we must not develop opinion without biblical proof. Magtatampo Bro Kinsing Lagarisa gihapon. Okay, salamat Bro Kinsing. Nga pa ito tanawon, mayong hapon ninyo diya mga pastor. Magkalahi tag tinuhuan pero naminaw gihapon ko sa inyo diri sa Barangay Tarong Madridijos from Tayaktak family. Okay, salamat no diya sa Barangay Tarong sa una 1984 nakahimo ta og crusade yan dapita, public crusade no. Mayong gabi sa tanang taga Barangay Tarong o mga Tayaktak family. Good PM Brad John og Brad Libby og Pastor Joel. Greet lang ko sa akong Brad Johnry Alcordo sa maong pagpaminaw nimo diha Brad sa Kambantog Lake Danau. Jard ni sa Kambintan. Salamat ninyo Brad. Salamat po no sa inyong pagpamati. Okay, akong ibalik ang panahon ni Brother John alang sa pangutana. Okay, dagang salamat Brother Libby. Well, adto ta gipaluap man tong atong gituwag balik duha ka gabi no. Domingo sa gabi o Lunes sa gabi unya gipaluap to ang katong kuan atong gitubag ato ning basahon ni unya sir kamoy naigo anang nonon Timoteo 4:1 ngadto sa 5 klaro magyud na kaayo diha inyo rana likay-likayan og tago-tagoan. Okay, daghang kaayong salamat higala sa imong kuan sa imong gitext dire. Ako kang gitiksan kaganinang buntag nga agi manig paluap sa among gitubag karong gabi tubagon ni ang imong reply. Maayo hinuon sir kay maminaw gyud ko. So salamat kaayo no. Ako maning basahon unya sir kamoy naigo anang unang Timoteo 4:1 ngadto sa 5 klaro magyud na kaayo diha inyo rana likay-likayan og tago-tagoan. Okay, dagang salamat Brad no. Pero sa tinuod bisan og gamay wa mi maigo, wa sad mi maglikay-likay ug wa sad mi magtago-tago. Kay kung mulikay pamig mutago mi di mi maghatag og kahigayunan sa inyo nga makatext mo kay ang tanan nga amo diring gihisgutan gikan mana sa inyo dili mana gikan namo. Kay ang amo ra dire ang pagpasabot sa inyong gipangutana sa inyong gipang text. Mauna nga di na mahitabo nga mutago-tago o mulikay-likay mi kay naghatag ni nga programa og kahigayunan nga makapangutana mo
doon na mo'y kanang reaksyon, unya doon na mo'y mga question, doon na'y mga contribution. Bosa ayaw og ulog-ulogi ang imong kaugalingon nga kinini ang maglikay-likay o magtago-tago rami aning nahaunang Timoteo kapitulo 4 bersikulo 1 ngadto sa 5. Well, ato ning basahon aron nga madungog ug mabati nis kadaghanan kining imong gihuna-huna o gituhoan nga among gitago-taguan o gilikay-likayan. Atong basahon ha, mao ni ang gisulti sa nahaunang Timoteo 4:1 ngadto sa 5 nag-ingon, ug ang Espiritu sa tin-aw nagapahayag nga sa kaulihang mga panahon adunay managpamiya gikan sa pagtuo tungod sa ilang pagtagad sa mga malimbungon nga espiritu ug sa mga tuluohan sa mga yawa. Well, mao dayon ang gihimo nga kapital sa uban nga ilag yun ni nga ipaturok sa unahuna sa mga miyembro. Pero ang tinuod, inyo ragud nang dahom-dahom ug hunahuna. We anam-anam mo na to ha, kay inyo maning intriga, inyo maning isyu nga kami ang naigo, kami ang natumong. Unya, dayon, moingon mo nga among gitago-taguan o gilikay-likayan. Pamatiha, ug ang Espiritu sa tin-aw nagapahayag nga sa kaulihang mga panahon adunay managpamiya gikan sa pagtuo. Sa inyo bang huna-huna nga ang kami o ang inyong mga higalang mga Seventh-day Adventist namiya sa ilang pagtuo? Wa man, padayon man. Nga nganong niabot man sa inyong hunahunang kami naigo o natumong. Sunod, tungod sa ilang pagtagad sa mga malimbungon nga espiritu o sa mga tuluuhan sa mga yawa, wa mami magtagad anang mga malimbungon nga espiritu og ni anang pagtuluuhan sa yawa. Ang among gitagad diri ang pagtuluuhan nga gitudlo dinis Biblia. Ang pagtuluhan gitudlo ni Kristo, pagtuluuhan nga gitudlo sa mga apostoles, mga pagtuluuhan gitudlo sa mga propeta. Maunay among gisunod dili ng mga pagtuluhan nga gitudlo sa mga malimbungong espiritu, mga tuluuhan sa yawa. Kay sayod mo nga ang atong gipangtudlo dinhi mga kasuguan ug kabalauran sa Dios base sa tubag sa inyong gikinahanglan. Unya pagtuluuhan di na siyawa kung ang pulong sa Dios atong isulti. Sayop na. Sunod sa ika-2 nagingon, pinaagi sa mga pagminaot sa mga taong bakakon kansang mga kaisipan nga paso nga daw pinaagig binagang puthaw. Ang 3 nagingon nga managdili sa pagpangasawa. Unsaon man ninyo pagpruiba nga ang inyong mga higalang mga Seventh-day Adventist moingon mong maogyoy na igo nga wa man mi anang pagtulon-ana nga dili magapangasawa. Ngani diri ang akong kauban si Pastor Joel Tirana kapangasawa unon naman pud gani ini. Kay ang amo gani nga kuan, ang amo gani nga mga pastor dili gid na ma-ordain og dili sila maminyo, dili makapangasawa. Mauna nga ayaw ninyo na og himuang nga kapital nga ipatuo ninyo sa inyong mga miyembro nga kami gyud ani ang natumong og naigo. Kay wa man mi magdili sa pagpangasawa, wa mi magtagad niya ng mga pagtuluhan o sa mga kananaang sayawa. Unya nganong naabot mas inyong hunahuna nga inyo nang ibato diri sa amo. Unya nag-ingon din ha, nagdili sa pagpangasawa ug magapilit sa mga tao sa pagdumili sa mga kanunon nga gibuhat sa Dios. Mo ni usas inyong isyu. Pero ang tinuod pagkasulti kinsa man gyud ang makaakusar sa inyo, makapamatuod nga kami nagdumili mi sa mga kanunon nga gibuhat sa Dios, nga amo man ang kanunay gibalik-balik kung unsay ipakaon ug unsay dili. Kay kanang ipakaon mao na ang kanunon, kay kanang dili ipakaon mao nay dili kanunon, kay di man ipakaon. Gitudlo na mo ang mga kanunon. Wa mi magdumili sa pagpilit sa mga tao, pagdumili sa mga kanunon nga gibuhat sa Dios, amo na nga gitudlo. Sunod, kung ato pag yung basahon dinhi, nga nag-ingo dinhi nga aron nga uban sa pagpasalamat pagadawaton nila
nga nagatuo og nahibalo sa kamatuoran. Kay maayo ang tanang butang. Kini na pod inyo gihuna-huna tanang butang. Ha? Ato maning palungtaron ron. Kay maayo ang tanang butang nga gibuhat sa Dios ug walay ipasalikway kun ginadawat kini uban sa pagpasalamat kay kini nabalaan naman pinaagi sa pulong sa Dios ug sa mga pag-ampo. Kini manggong puntuha mo conclude ra manggudayon mo ang inyong huna-huna tungod kay maayo ang tanang butang nga gibuhat sa Dios ug walay ipasalikway gihuna-huna ninyo nga makaon na gyud kay maayo ang tanang butang. Ayaw mo paghunahuna, yes, okay mi ana, aminado mi nga ang tanang butang gibuhat sa Dios pero dili gyud na mahimo ug mahitabo tungod kay maayo ang tanang butang nga gibuhat sa Dios makaon ug ipakaon. Akong balikon, yes, aminado mi nga ang tanang butang gibuhat sa Dios maayo. Apan dili mahitabo nga maayo ang tanang butang nga gibuhat nga ang tanan ipakaon ug makaon. Pamati iragod ni sa Henesis 1:31 ug nakita sa Dios ang tanang butang nga iyang gibuhat og tan-awa maayo kaayo. Nya period na diha. Ha? Then gisundan sa nagingon og dihay kahaponon og dihay kabuntagon adlaw nga ikaunom. Kining kahaponon og kabuntagon og ang adlaw nga ikaunom apil ni sa tanang butang nga gibuhat sa Dios nga maayo kaayo. Pero unsaon man nimo ni pagpalutaw nga makaon ang kahaponon og ang kabuntagon og ang adlaw nga ikaunom. Nganuman mo bitaw nga tinuod na nga ang tanang butang gibuhat sa Dios maayo gyud kaayo pero ayaw huna-hunaa kay maayo ang tanang butang nga gibuhat sa Dios makaon og ipakaon. Dili na nganuman nakita sa Dios ang tanang butang nga iyang gibuhat tan-awa kini maayo kaayo dihay kahaponon og dihay kabuntagon adlaw nga ikaunom. Dili gyud na pwede nga ang kahaponon ug ang kabuntagon ug ang adlaw nga ikaunom imong kaunon. Nganuman tungod kay dili na maoy gitudlo sa Biblia. Well, kanang gihisgutan nga kanunon wa gid mi magdili mahitungod ni ana. Hinuon gitudlo nato ang gitudlo sa Biblia. Nganuman kay ang Dios naghimo og balaod sa ipakaon og dili ipakaon. Pamati iragod ni ang Levitico 11:46 ug 47 nag-ingon, kini mao ang balaod sa mga mananap ug sa mga langgam ug sa mga langgam ug sa tanan nga buhi nga nagalihok sa mga tubig ug sa tanan nga mananap nga nagakamang sa ibabaw sa yuta. Sa pagbuhat og kalainan sa taliwala sa mahugaw ug sa mahinlo ug sa taliwala sa mga mananap nga buhi nga arang makaon ug ang mga mananap nga buhi nga dili arang makaon. Timan ini ay balaod nga gibuhat sa Dios sa mahugaw ug sa mahinlo, sa ipakaon ug sa dili ipakaon. Gitudlo namo na kanang mga kanunon nga ipakaon sa Ginoo ug unya amo pod gitudlo ang gitudlo sa Biblia ang dili ipakaon sa Dios. Nan ayaw himoa nga mangita ka lang gyud og rason o katarungan aron imong mapadayunan ang imong pagsupak aron matabunan nimo ang pagtuis sa pulong sa kamatuoran nga nasulat dinhi sa balaan nga kasulatan. Karon sa atong gibasa, ang Dios adunay balaod sa ipakaon ug dili ipakaon, sa mahugaw ug sa mahinlo. Dapat nga imo ning susihon kung unsa man ang ipakaon ug unsa pod ang dili ipakaon, kay kung dili ka magsusi malamang nga imong maapil og kaon ang wa itugot sa Dios nga kaunon. Kung atong basahon dinhi sa Deuteronomio 14 unya 2 ug 3 nagsulti dinhi kay ikaw maong usa ka katawhan nga balaan ni Jehova nga imong Dios og siyuban nagpili kanimo aron mahimo nga usa ka katawhan nga maangkon alang siyang kaugalingon ibabaw sa tanan nga katawhan nga ana sa ibabaw sa naong sa yuta.
Timan nga ang Dios nagpili di ay siya og mga katawhan dinhi sa ibabaw sa naong sayuta. Nanunsa maiyang gisulti, nag-ingon sa 3, dili ikaw magakaon sa bisan unsang mga butang nga dulomtanan. So kadtong gipili nga katawhan sa Dios, doon na siya gisulti nga dili magkaon sa bisan unsang butang nga dulomtanan. Meaning naagyoy gidili, naapoy gitugot. Disgrasya magud kay hastang wa itugot, maumampod gid hinuoy gukdon og kinaham sa tawo nga kaunon nga wa man unta na itugot. Og unya sama sa gihimo ning Adan og ni Eva didto sa tanaman sa Eden, ilang gikaon ang wa itugot sa Dios nga kaunon, hinungdan nga nahimulag sila didto sa tanaman sa Eden. Sa samang pagkaagi huna-hunaa ug pamalandunga kining mga butanga kay tingali unya og mahimong kamahayan kini nimo sa adlaw unya sa katapusan. So nag-ingon man siya, dili ikaw magakaon sa bisan unsang butang nga dulomtanan. Unya kung imong basahon ang gisulti dinhi sumala sa kinini ang Ezekiel kapitulo 44 bersikulo 23, maumani ang gisulti dinio sa 44:23. Og tudloan nila ang akong katawhan sa kalainan sa balaan ug sa nahugawan, og ipaila kanila ang kalainan sa mahugaw ug sa malinis. Itudlo gyud na mao nga kini nga programa gitudlo sa inyo ang gitudlo sa Biblia. Nganuman kay mao manay sultis Ginoo, itudlo sa iyang katawhan ang kalainan sa nabalaag na hugawan ug ang kalainan sa mahugaw ug sa malinis. Karon kadaghanan sa inyo diha wa man magtudlo ni ana, kay ang gitudlo ninyo malinis na kaon na tanan. Kahayahay no, hastang kahaponon ug kabuntagon adlaw nga ikaunom inyo mong apilog kaon na kay lagi maayo ang tanang butang nga gibuhat sa Dios. Mga kaigsunan, pamalandungan ninyo ang pulong sa Ginoo. Huna-hunaa, hinuktuki og sabta, dili kay kung makabasa mo, maghimo na mo og inyong kaugalingon nga konklusyon, unya didto sa inyong konklusyon, inyo tong pagkamaayuhon, nga inyo ra man ang kaugalingong rason, wa man na itudlo sa Biblia. Nan kay nagsulti man, dili ikaw magakaon sa bisan unsang mga butang nga dulomtanan. Will adto ta kining mga butang nga dulomtanan nga dili ipakaon unsa ni mulargo lang ko mo basa lang ko og usa o duha ka mga punto aron na makuha ninyo, masabtan nyo kay naa may daghang gidili. Unya mubasa lang ko nga naagyoy gidili kay nag-inguman dili kamo magakaon sa bisan unsang butang nga dulomtanan. Nagsulti dinhi sa 8 og 10 nao nag-ingon, og ang baboy kay pikas ang kuko apan wala magausap sa kinaon, mahugaw kini alang kaninyo sa unod niini, dili kamo magkaon og dili usab kamo maghikap sa ilang mga lawas nga patay. Timan nga ang Dios na ay balaod sa ipakaon og dili ipakaon, sa mahugaw og sa malinis. Busag gisultis Ginoo nga naay dili ipakaon kay ang iyang gipili nga katawhan gidid-an niya nga dili ka magkaon sa mga butang dulomtanan og ni ay ako na specific gyud nga gibasa nga dili ipakaon ang baboy. Sunod sa 10 nagingon dinhi, og ang bisan unsa nga walay kapay og hingbis dili kamo magakaon niini. Dili gyud na ipakaon. Unya nagsulti man ang Ginoo nga tudloan nila ang akong katawhan sa mahuga na balaan og nahugawan og ang kalainan sa mahugaw og sa malinis. Mao nga kining pagpamati nimo karong gabiuna niini nga programa gitudloan mo kay ipatudlo man as Ginoo nga ang katawhan tudloan sa kalainan sa nahugawan ug sa balaan, sa kalainan sa mahugaw ug sa malinis, buot ipasabot sa ipakaon ug dili ipakaon. Pero kung magdumili pagyud mo, wa na may mahimo ni ana, tungod kay kini nga programa igo ra man sa pagpasabot, igo ra sa pagsulti, og kun dili pagyud mo, aw ana ara na sa inyo basta nga kamo nakadungog og nakabati na mahitungod sa kamatuoran. Karon inyo naman nga nabati nga naa di ay dili ipakaon, og unya ngano mangyod nga inyo pamang dumilian,
ugma sa gabi muhisgot ta og dugang pa mahitungod niini kay dili man ni mahuman karon ugma sa gabi ato na pod ni nga paladman padak-an og patasan ang dugang pagpasabot ining mga bahina. Well, ang akong mga kauban higala, maghatag og dugang pa nga pagpasabot sa nakasabot na ninyo nga mga huna-huna, dalaygon ang Dios og mabuhay ka. Well, sa dili pa, mas mayo siguro, Pastor, nga imo nga lilion sa adiha ng atong monitor og tagadiin ng dapita ang atong mga viewers. Okay, salamat Brother Jono. Nya dinhi karon sa atong monitor ato sa ni silang basahon ang ato ang mga higala nga nag-view karon. Unya dinhi ta mag-una sa mga message, no? Diya karoy mensahe nga nagagikan sa agagikan kang Pastor Hill Edoloberio. Ato ning basahon. Iyang message, mayong gabiin nyo atong mga radio evangelist. Mayong pagpaminaw ni amigo Avilino maglasang sa sitio Bayabas, Paho, Daan, Bantayan. Okay, no? Onya di asab si Kadali lang sa ragod, Pastor, Pastor Hill. Og naminaw ka karon, wa ko kahibaw og napahibaw bakas taga Nazaret na ay namatay, ilubong ka na ugma. Alas 12 kuno na nga ilakaw, unya gisgutan to kagabi. I don't know kung ila bakang napahibaw. Salamat, Pastor. okay na onya di asab si Edgar Sevilla Jr. ang iyang message. Good evening mga brad. Always jud ming naminaw sa inyong programa. Sister Michelle Dada, salamat sa pag-great diri sa amo og akong i-greet usab ang family Baynosa, family Soliano, family Guadalupe og sa tanan nga naminaw ron. Salamat sa pagbasa brad. God bless inyong tanan. Okay no, niya diasab si Edward Jenner Reyes ang iyang message. Hi kuya. Shout out ko ni Teresa Villaver, naminaw sa Lambusan, tagagabi na siya magpaminaw sa inyong programa. God bless sa tanan. Okay no, niya ato sa ding tan-awon ang mga nag-view nga 26 ni kabuok. Diya karon sila si Engineer Ernie Catayas, Ejon Ko Tonyakaw sa Skyline, Ritisa Mort, Florida Amori Sigarino diha sa Tambungon, Andy Nobal dinhi sa Bugo, Rose Balag sa Bohol, Jilofer Clavis Faciol, niya diya sab si Ariel Cababan, Rogelio Orsal, Aragon Jerry, Piwan Warin Kogal, Danilo Akot Mendoza sa Canada, Roy Nimel, Gerald Ofiasa, Richel Itang, Rosindo Sapanta, Jojo Kayon, Ivy Alvarez, Melinda Santillan, Glinda Olmos Alicos, Mayel Pason Hubay, Luel Estrera, Michelle Malagi, Virgilio Rivera, Julio Serino, Darin Joy Bitos, Rimanuel Kalibog, Maricel Sanchez. Sa pagkakaroon, mao to ato nakita nga mga nag-view o niya ato ning pangbasahon karon ang mga mensahe sab sa ato ang mga viewers karon. Diya sila Sister Rose Balag sa Bohol ang iyang message. Maayong gabi diha ninyo Pastor Joel, Brother Libby, Brother John. Maayong pagpaminaw sa akong mga ka-chat group nga member sa Kabangkalan Church. Special mention ni Brother Vic Lipawpaw and family, Derder family, Brother Andy Nobal, Brother Joseph Kimno, Brother Charmelo Tirana Orsal, and Brother Joel Sino and family. God bless. Diya sab si Eljon Dagami ang iyang message. Good eves to all from Nabal, Biliran. Diya sab si Ejen Montialto ang iyang message. Maayong gabi sa tanang naminaw. God bless sa tanan. Diya sab Sister Lolita Anciano sa Patag, Argawanon, San Remigio. Ang iyang message, maayong gabi niyo diha Pastor og mga brother og sa tanan naminaw karon. God bless. May gabi sa niyo diha Sister Lita, no? Kauban lang Engineer Arnel. Niya diya sa message si Engineer
Arnel Anciano, maayong gabi Kuya John, Kuya Levi, Pastor Joel, more power sa atong programa. O God bless sa tanang naminaw. Kinoon ya nangayo makag number ni Kuya John, ako na tong gisend si mga engineer. Desab si John ko Tunyakaw. Ang iyang message, good eve mga brothers o good eve sa tanan. God bless sa tanan and more power. Sa pagkakaroon mao pa ni atong nakita dinhi sa atong screen o niya muadto ta sa unahan sa paghatag og dugang pagtagad mahitungod sa reaksyon nga gipaabot dinhi nato. Reaksyon ni siya sa atong gitubag nga pangutana sa nagigikan pa ni adtong miaging gabi kagabi unya mao ni ang follow up karon or reaksyon. Ang sentro sa reaksyon mga higala dinhi sa unang Timoteo kapitulo 4 bersikulo 1 hangtod sa 5 nga nagingon siya dinhi nga kita daw na kami daw naigo dinhi. Anya amo lang daw ning gilingiw-lingiwan. So kung atong tan-aw ni mga higala dinhi ang kapitulo 4 sa unang Timoteo bersikulo 1 hangtod sa 5, di man gyud nimo igo ngan hinamo, no? So ato ginantan-awon nagingon ang bersikulo 1, apan ang espiritu nagaingon sa dayag nga sa mga umalabot nga panahon ang uban mga hulo gikan sa pagtuo nga nagapatalinghog sa limbungan nga espiritu og sa mga pagtulon-an sa mga yawa. Unsa man ning mga pagtulon-an na sa yawa? Dinhi sa Atris, ato lang ning ganiron og basa ang 2, nagingon pinaagi sa pagkasalingkapaw sa mga tao nga nagsulti og mga bakak nga gipamasuan diha sa ilang kaisipan ingon sa usa ka binaga nga puthaw. Balikaw nako ha, unsa man kaning mga pagtulon-an nga iya sa mga yawa. Dinhi tas bersikulo 3 nagingon nga nagapugong sa pagpangasawa. Kami dinhi mga higala, wa gyud mi nagtudlo sa pagpugong sa pagpangasawa. Siguro basig doon na mo'y nakita nga mga pundok nga nagdili sa pagpangasawa, basig sila ang naigo niini. Kay wa man gid mi magdili dinhi sa pagpangasawa. Gani si Berjon gilakbitan man to ang akong kinabuhi kaganihan no nga nagplano man sad ta nga mangasawa no naghisgot man to ganiya si Berjon. So wa gyud na gidili dinhi namo. Unya sunod nagisgot og nagsugo sa paglikay sa mga kalanon nga gibuhat sa Dios. Kami dinhi mga higala wa gyud mi magsugo sa paglikay niya ng mga binuhat nga kalanon sa Dios. Gawas niya adtong giingon sa Dios nga dili kamo magkaon niini kay mahugaw kini alang kaninyo. Bisan pa man sa unod sa patayng lawas niini dili kamo maghikap. Wa gyud na namo hikapa. Ngano man tungod kay nagsunod man ta sa kabubuton sa Ginoo mga higala. Unsa pagyud kay mga pagtulon-an siya wa? Nag-ingon diri aron pagadawaton uban sa nag-ingon din ni sunahan. Ato lang ganirog basa nag-ingon aron pagadawaton uban sa pagpasalamat nila nga mingtuo og mga nakaila sa kamatuoran. Ang 4 kay ang tanang buhing binuhat sa Dios maayo og walay bisan unsa nga gikasalikway kung pagadawaton nga may pasalamat. Tinuod na higala ang gibuhat sa Dios nga iyang gikatugot nga ipakaon atong dawaton og pasalamatan dili ipasalikway. Pero kadtong gitugot nga ipakaon sa Dios mga higala, ang Dios wa gyud mag-ingon nga dawatan ni ninyo kauna og ayaw gisalikway, wa gyud. Gani ang Dios nagpahimangno dinha sa Isaiah 66:15 ngadto 18 nga kon musupak ta sa mga balaod sa Ginoo labi na gyud sa kining gitawag natog dietary law nga nagdili mahitungod sa mga mahugaw og nagtugot sa mga hinlo nga ipakaon. Kon ato nang supakon ang gingon sa Ginoo nga dili kamo magkaon sa tanang mga mahugaw. Unsa may gitawag mahugaw? Kung atong tan-awon ang Levitico kapitulo 11, naghisgot ang Dios dinha og balaod nga arang makaon sa tao nga mga mananap og mga mananap nga dili arang makaon. Unya diha na nato mabasa sa Levitico 11:46 ug 47. Unya dinhi ta sa bersikulo 3 naghisgot dinha nga ang gitugot nga ipakaon sa Ginoo sa tag-upat ang tiil mga higala kadtong dunay pikas ang kuko unya nagapangusap. Unya dinha sa bersikulo 4 kung duna may mga mananap nga pikas og kuko unya wa magapangusap gitawag na sa Dios og dulumtanan o kon mahugaw. Unya sa bersikulo 7 mga higala gispecific gyud dinha gisgutan ang baboy nga dili ipakaon sa iyang mga katawhan kay tinuod pikas og kuko pero wa nagpangusap. So ato nang gituman mga higala.
So di gyud ta maigo dinhi. So di lang kay nako tas-on mga higala kay atong panahon di gyud mo tugot, mapupos man gyud nya pipilan lang ka minutong habilin. Ako lang basahon ang bersikulo 5. Nagingon dinhi kay kini gibalaan pinaagi sa pulong sa Dios og sa pag-ampo. So dinhi mga higala kaning kapitulo 4 ono hangtod sa 5 nga mga bersikulo wa gyoy naigo dinhi sa Seventh-day Adventist bisag usa na lang kabuok sentence dinhi dapita mga higala. So kung ato ning tukion, kung ato gyung tanawon examinon gyud nato, layo ra gyud tinuod sa gihatag nga mga isyu mga higala. So sa di pa nako day itunol ang andugang panahon kang Barlibi ato sa ding basahon ang ato ang mga contribution sa ato ang mga viewers. Diya karon si Ronalito Ilustrisimo ang iyang message. Good evening Brother Libby, Brad John ug Pastor Joel. Shout out ko kang Brother Nestor nga naminaw karon diya sa Santo Niño Homes, Maricaban, Santa Fe. Okay, salamat. Okay no, salamat sab kayo niya. Wa naman ko'y nakita din akong ihatag ang panahon kang Brother Libby. Okay, digan salamat Brother Joel. Ako sa ning basahon ang mga tampo. Good evening ninyo tanan diha mga diha sa station Brad. Brad Lib, alang sa atong texter karon igsuon. Muingon ra badayon ang uban pangulo sa simbahan nga gihinluan na sa panahon ni Kristo. Tinawad na no. Sige lang, mamuso na ilang baruganan pod no. Di pa atong basahon. Good evening ninyo tanan, Kuya Lib, loud and clear kaayo mo dire. Salamat kayo sa Managasi Tabugo ni. Salamat kayo Sister Lynn Nano. Okay, di apo gikan kang Brother Doming Bunukan apan kon basahon mo ang pinadayag 18:2 kay kini propesiya man kini naghisgot gihapon og mahugaw. Mao nga dawata ang mga pulong magisaysay nila ni Brad Libby og mga kauban. Okay, salamat Brother Doming. Okay, day isang medyo reaction sa ilang atulan ng laeno no. Ang unang Timoteo mga higala kapitulo 4 wa ni maghisgot og baboy no. Wa ni maghisgot og baboy. So, ang gisgutan din ni mga higala kay ang pangutana go din higyod nga sentro sa nini nga kapitulo kining niagyod sa tris mo ni kalabanan nga target sa pangutana. Tungod kay nag-ingon dinhi nga managdili sa pagpangasawa og magapilit sa mga tao sa pagdumili sa mga kanunon nga gibuhat sa Dios. Bantay ha? Okay, ang uno god, uno, onya tres, pasaw nimo, nag-ingon magud ang uno, o ang espiritu sa tinaw, onya sa bang bersyon, ang balaan nga espiritu sa tinaw, nagapahayag nga sa kaulahiang mga panahon, adunay managpamiya sa pagtuo tungod silang pagtagad sa malimbungong espiritu o sa tuluhuan sa yawa. Propesiya ni, tagna kanusa mahitabo sa kaulahiang mga panahon, dunay managpamiya sa pagtuo gikan sa eksakto nga pagtuo ba mobiya sila nganong biyaan man eksaktong pagtuo tugod lagi kay mitagad sila sa mga malimbungong espiritu ug sa mga pagtuluhoan sa yawa o hintagad man gud sa malimbungong espiritu pagtuluhoan sa yawa amo nang ningbiya gikan sa pagtuo original nga pagtuo kanang pagtuo gyud nga naas balaan nga kasulatan nagsunod sa pagtulunan sa balang kasulatan. Unsa maning mga tawhana nga ningbiya gikan sa original pagtuo. O unsa may ilang gisagop pagtulunan nga managdili sa pagpangasawa. O muna ba kami ingon SDA na igo anawa man sad taon magdili ang SDA no. Gaminyo man o, tungod kay plano gunos Ginoo nga dili maayo ang tao adili maayo nga mag-inusara kinanagyo siya kauban o niya managdili pagpangasawa kay gani sa Seventh-day Adventist dili maordinahan pagkapastor kung dili siya minyo o niya sunod magapilit ingon din sunahan nga
ug magapilit sa mga tao sa pagdumili sa mga kanunon gibuhat sa Dios. Ang Seventh-day Adventist wa pod magdili sa mga tao, wa pod magpilit sa mga tao sa ingon dinhi sa pagkaon sa mga kanunon nga gibuhat sa Dios. Wa man did sa Seventh-day Adventist ang mga membro sa pagkaon sa kanunon gibuhat sa Dios. Gawas og di kanunon. Ang kanunon mabasa na sa Levitico 11. Kanang gitugot sa Ginoong kanunon mo na makanunon. Kung maghunahuna tag baboy na ipasabot niya, wa mo na buhatos Ginoo ang baboy kanunon. Gibuhat tas Ginoo ang baboy dili ipakaon. Ang makanunon kanang makaon. Ang Seventh-day Adventist nagtudlo nga sa makaon mukaon ang tao. Kay mo na isugos Ginoo. Wa naman tayo higala. Siguro ipadayon ni susunod akong ihatag ang panahon ni Brother Joel. Okay, salamat Brother Libino. Apan sa dili pa siguro ato ning tan-aw na tong mga viewers dinhi karon. Diya sila si Brother Ruel tumakas ang iha nga message. Ang SDA wala gadili sa mga kalanon. Hinoon nagtudlo sa mga makaon og dili ipakaon. Mao nga pirmi ni gibalik-balik ang pagpasabot aron mahangpan sa tanang naminaw. Okay, salamat Brother Ruel, no? Kaya diha sab si Brother Ralph Lutchabis ang ihang message, God Ibs or BE diha Pastor. Diha sab diha, may gabi sab nimo diha Brother Ralph, no? Onya, jutay na magid kay atong oras mga higala, ani ang atong theme song. Okay, magampo ta. Amahan na mo nas kitasan sa mga langit. Salamat o Dios sa mga kasayuran nga among napaminawan karon. Tuguti nga magagiya kadto kanamong tanan paingon diha kanimo kini among gisalig sa ngalan ni Ginusos nga ang manuluwas. Amen. Okay, sa ngalan sa tulumanon sa Jesus is our hope ug kaninyong tanan ang mga suki ug mga pinalanggang tigpaminaw. Kini ang inyong mahigala. Brother John Behito, Brother Joel Tarana, kinusab si Brother Libby Clavis Maingon. Daghang salamat ug maayong gabi kanatong tanan. Okay, kini si Brother Libby Clavis. Magpasalamat kaninyong tanan sa inyong pagsunod kanunay sa ato nga YouTube channel sa kini ang maayong balita og Jesus is our hope. Palihog, i-subscribe ninyo, share ninyo, like, comments. Thank you kayo. Ang Diyos magpanalangin kanatong tanan.